Ginoo ko. Aray, hallelujah. Oh no. Ow! Huwag karoon dahil lang kuha ni Wawagi ka ni sila nano, guys. Uy, sana ulo. Dadag ang lambay, oh. Wah! Grabe, bay! Lambay. Lambay! Grabe, bay, lambay! Uy, hana ba ni sudan, Win? Uy, naan? Bukana naman ni. Hana. Uy, hala guys, naglangoy! Di umak lo. Nala, ay si Bagnala. Tini umak. Oh no. Umak na, friend. Maganda din. Wah. Oh guys. Saan eh? Saan isda Irwin? Kasi yung Ay baka si Denny guys. umak ba naman? Oh no. Ibutang ni ka ko yung babe. Adik kan enang bulbul. Hey guys, dia nagkuha nila guys. Dako kaning lambay guys. Nagkuha ni Wuwag dun guys. Ha? Hindi po ko ni Wuwag di ni mahadlok. Ning langoy siya guys. Diyan pang pana ni Bilipon ha. Ning Wuwag ang kapris ko pa kasi isda guys. Uy. Tumiyak ka sa sabon ah. Pidanggit. Hadlok lang ni guys kay ano. Nagkatunog ni Jarang ngala. Lambay dako guys. Wow. Ang sabi ni, dako magtiza ning isda ah. Dara guys, ayun na dako kalong lambay. Yeah. Kau na ngene ko. Kami ka na? Naman giginot eh. Anak ka ang lambada, oy. Buhay. Kasi Wuwag guys. Pang restaurant na Asa kagbuhok mo. Betul. Ano na Mahal guys? ka na nga isda. Udah. Mahal nga naman. Yawa. Ha ito? Awan. Lar. Awan. Yawa mo isda ah. Siha. Endangered species. Itong butterfly pa no? Ngani sila na. Wala man iba, ara man igala pre. Oh no. Dapat guys, dapat guys. Wala ka na ba kasi mo? Lumahat mo na. Ito sa guys. Aray, hallelujah. Ow! Oh no. Apa pudar na dito pa mo? Luwi. Hallelujah. Patay naman na. Padyan. Mga hari pa mga na bang gagmad yung isda. Ito mo na. No? Yun ang tingin. Magdanggit bagay pangaunon sa kuan. Tara, buha ko guys. Budget Wuwag. Magdanggit guys, oh. Gagmay pa mong danggita lagi. Yan sa lagi pa na nang gagmay men. Na, Sayang man pudog imong labyan. parang kiskuha mo na ko guys. Tamis kinig subaw Oh, guys. bitol ganahan ko anak. Wala kay may kinason. Wala to ano may apil. Wala jud gipang Ugma na tong tinason. ah Dara guys, paborito na ni guys. wow. Kitong. Kitong guys ha. Nga na itong ginkuha pa ni Kuan. Ano di kitong May guys. nagitunga gani pa itong nasa baklay na amig ka. Tugod kamay ka na ka. Lami to. Asan na kita to? Nukot nilaman ang skilid na gani. Ay ahayon to. Digmayan mo nagitunga. Nga ni kitong ni Kuan, nagkuha ni Kuan. Diyan ako hawag. Si Buksoy.
Subok ko, di wag. Makan ka na ma. Ini buat pengen. Ini ma. Eh. Siya eh. Tapi mau sapayan ta. Wah, di ko kaya ko. Ito ikuan lang. Ludes danggit, uy, wala naman ipanet. Daghan mo ada yun. Sarap. Sabi tambasakan, sa forma ng tambasakan, de. Kasi mabuhi balik. Kamu udah ditambasakan? Iba tayo na. Uy, ba't nawag na tambasakan? Sa ila. Ano ito masakan? Nagmulmul. Ugihan naman, ning uwag ka managat, guys. Mabuhi pa sa kunin Ah, ko ba? ano ni guys? Pa. Dua ra ni guys. Dan Pa. duol. Dag tininood. Ako na guys, dag tininood. Uy, Erwin, sayang lang mabaho. Masipay mo gi-apil ko anood. Ugihan, hindi sila managat, guys. Kining ang uwag. Lami ra ba rin sinabaw, guys? Kinatabisan din, nagijang sabaw, ganahan ko. Huwag na? Bukala mo. Ambak na rin ko ano, wag. Kaning agmang, ansa ningan? Wala buhi pa, wag. Wala. Sa tingan na ni wag, ning agnaog. Kasi Ay, baka si Daddy, guys. Buhi pa ring naog. Wala, wag. Libre hag, suwa, wag, uy. Namiro din siya sa sabon, guys. Kaya presko ka, adyo. Ait mag-ipon. Kaya mo rin ang tamat din na din eh. Gabukaw na, guys. Oh. Nangiasa ba, buyag. tabo kayo. Latab. Sabor man. Ano na, guys? Naluto, naglambay, guys. Nakaluto na sa wag. Nasa sila kasuyo. Oh. Ada yang gitu. Ini yang aneh sabun. Nangaana sila, guys. Tapos Irwin lagi bitay-bitay ni sa laking lambay. Dapat lambay din. Wag, ang sama nun. An. Sorry lang. Ay guys, masyong gabi karon ta nga sila guys ilang kuha. Kasig lambay nakuha ni Buwo guys. Anang kong gihana po ni Buwo guys. Masyong gani kay. Katong ispat nga siyang order guys, wa nagsilbi. Naghimo si siyang ispat guys. Anang giliba po ng Buwo guys, nag-imbento siyang ispat kasig musiga. Okay guys, maro talagang salamat guys. Umayong gabi kani jung tanan ko ah. Oh no. Buto-buto naglamis.